tanang sala nga dili mapasaylo sa Dios. Mateo kapitulo 12 bersikulo 31. Tungod niini nagaingon ako kaninyo, ang tanang sala ug pasipala pagapasayloon alang sa mga tawo, apan ang pasipala batok sa espiritu dili pagapasayloon. Bisan unsa nga sala kun ang kalag maghinulsol og mutuo, ang pagkasad-an mahugasan sa dugo ni Kristo. Apan siya nga nagsalikway sa buhat sa balaang espiritu, nagbutang sa iyang kaugalingon din ang paghinulsol og pagtuo, dili makaabot kaniya. Kini pinaagi sa espiritu nga ang Dios molihok diha sa kasing-kasing. Sa diha nga ang mga tawo tinuyo nga mosalikway sa espiritu ug mopahayag nga kini gikan kang Satanas, ilang putlon ang agianan diin ang Dios makapakigsulti kanila. Sa diha nga ang espiritu sa katapusan isalikway, wala nay mahimo ang Dios alang sa kalag. Dili ang Dios ang nagbuta sa mga mata sa mga tawo o nagpatig-as sa ilang mga kasing-kasing. Siya nagpadala kanila og kahayag sa pagtul-id sa ilang mga kasaypanan ug sa paggiya kanila sa luwas nga mga dalan. Kini pinaagi sa pagsalikway niini nga kahayag nga ang mga mata natabunan ug ang kasing-kasing migahi. Kasagaran ang proseso hinay-hinay ug hapit dili mamatikdan. Ang kahayag moabot sa kalag pinaagi sa pulong sa Dios, pinaagi sa iyang mga sulugoon o pinaagi sa direktang kabubuton sa iyang espiritu. Apan sa diha nga ang usa ka silaw sa kahayag dili tagdon, adunay usa ka gamay nga pagkawala sa espirituhanong mga panglantaw. Ug ang ikaduha nga pagpadayag sa kahayag dili kaayo tin-aw nga masabtan. Busa ang kangit-ngit nagadugang hangtod nga nangit-ngitan ang kalag. Dili kinahanglan nga tinuyo natong pilion ang pag-alagad sa gingharian sa kangit-ngit aron mapailalom sa pagmando niini. Kinahanglan lamang natong pasagdan nga makig-alyansa ang atong kaugalingon sa gingharian sa kahayag. Ang labing common nga pagpakita sa sala batok sa balaang espiritu mao ang padayon nga pagpakawalay bilis sa imbitasyon sa langit sa paghinulsol. Ang mataglakang sa pagsalikway kang Kristo may usa ka lakang paingon sa pagsalikway sa kaluwasan ug ngadto sa sala batok sa balaang espiritu. Sa diha ang kalag motugyan sa iyang kaugalingon ngadto kang Kristo, usa ka bag-ong gahom ang magbaton sa bag-ong kasing-kasing. Ang usa ka pagbag-o nahimo nga dili mahimo sa tawo alang sa iyang kaugalingon. Kini usa ka labaw sa kinaiyahan nga buhat nga nagdala sa usa ka labaw sa kinaiyahan nga elemento sa kinaiyahan sa tawo. Ang kalag nga gitugyan ngadto kang Kristo nahimong iyang kaugalingon nga kuta nga iyang gihuptan sa usa ka masupilon nga kalibutan ug iyang gituyo nga walay pagbulutan nga mahibaluan niini gawas sa iyaha. Ang kalag sa ingon nga gihuptan sa langitong mga ahensya dili mabuntog sa mga pag-atake ni Satanas.